Mga kabandin, grabe karon ang ato ang topic. Murag pang MMK. Maalala mo. Hello, this Nang Bandens TV. Good evening, mga kabandin. Na si Mama Liling. Akong special guest karong gabi na si Mama Liling. Hello, Mama Liling. Hello. Kumusta mo diha mga kabandin sa inyong tagsa-tagsa nga panimalay? Hinaut unta nga safe mo diha. Stay put and relax. So naa si Mama Liling. Ako ron nara Mama Liling. Akong mama. Hi. Ako ni siya, nakoy pangutanan niya. Very interesting. Unsa man ang bandin? So, Mama Liling. Unsa man ng bandin? Ay, karon Mama Unsa Liling. imong pangutanan ako? Nakoy pangutanan ni Mama Liling. Andam nato tubagon. Before, ganiha, ako na siya giingnandaan. So, samtang siya nga nagkaon, ako siya gipangutana. Nihilak naman hinuon karon. I hope nga di na ni siya muhilak. Kaya human naman siya gilak. Mama Liling, di na muhilak. Hurot na iyang luha or basi ni mudaghan pa hinuon ni ron. Nakoy pangutana ni Mama Liling. Kay kanis Mama Liling, kuyaw kaayo ni siya og mga experience. Wala ni siya nakakita sa iyahang mama. Kay ang iyang mama namatay man sa pagpanganak sa iyahang manghod. So siya, pila pa imong edad ato? 2 years old. 2 years old pa si Mama Liling ato nga higayuna. So ako i-share ninyo para sa ba ma-inspired mo nga basinaan ninyo same og kaagi nga or naay magtan-aw sa ako ang channel nga same og kaagi. So dili ta magpawa og paglaom. Kay ang tanan di ay naadyoy paglaom. Sama ni Mama Liling. Nagmata siya, nakamata siya aning kalibutan na nga wala siya'y mama kay gikuha man sayo sa Ginoo. So akong pangutanan ni Mama Liling. Giunsa niya pag-survive? Di ba kita mga mama or mga anak na ay mo-guide nato, na ay musulti nato, unsay maayo, unsay dili. So kani si Mama Liling walay ni guide niya. Giunsa niya pag-survive? Nganong makaingon tag successful siya karon? Makaingon kog successful kay ngano kuan man nakaanak man siya parihan ako. Mag-short. Or parihan ni Piling, parihan ni Gabina, parihan ni Pandak, parihan ni Jangkoy-koy. Narabas Jangkoy-koy diri. Kuanan jud ta ani ron. O so, di ba? O mao na akong kuan niya, sikreto. Iyahang sikreto nganong na successful siya. Mama Liling, Unsa man ang bandin? mao to kung gisulti nawa nag-introduce pa ko ni hilak na mga kabandin. Wa ko Unsa nahilak. naman Wa ko nawang nahilak. mata ni dagom na mga kabandin. Wa ko nahilak. Before ko ani nisulti niya, nisulti jud ko daan niya nga mao ni ako interview niya para ma-inspired sad mo ba? Di ba mga kabandin? So Mama Liling unsa man natagi ko og giya nawa ni hilak na si Mama Liling unsa ba di padayon ni nato dili? Padayo ang bandin. Sige, padayon way hilak kay ha sige. Hilakay. Way hilak kay. Unsa man? Kato ako gisulti nimo. Nga Akon kuan kinabuhi isip mata ko nga wa ko'y mama. Pero na ako'y amahan na nagkuha na mo. Pero di ka lang iandat sang Ginoo ay nakaminyo pag-usab mo na nga akon pagdako murag wa gay nagiya na mantingali. Pero gamay pa ko ato mga isuon kay kuan man nga magsuon bali 5 kuan tagsa-tagsa na sila nanginabuhi sila nagnabaho sila murag minor pa di edad akong kinagamyan anang pait kay istanan no nakitay mga maganit na namataan kay way mo giya nato
Kay ang iyang manghod nga mautoy hinungdan pagkamatay sa iyahang mama. Gi-adapt man sa iyahang sunod na igsuon. ako, maoy namat yan sa akong mama. Diyan sa nimo pag-survive Nataw ma. ang inunlan sa pagpanganak. Nya karon kay kuan man ko naka-eskwela gyud ko elementary, graduate sa grade 6 kasi naka-eskwela ko high school us katuig ug naka-eskwela pag ako ALS naminyo na ko. Pero atong panahon na way nigiya sa ako pero nagsigil ako paniid sa palibot. Observant gid ako ba. Kay basta naniid ko. Kay wa ba lagi tay mama. Yeah. Hangtod na nga nadako-dako ako nang murag basta nagtubo ako nga murag latagaw ang ako nuna bitaw nang murag way tumong gani ba basta way inahan way magiya nang way tumong ang kinabuhi ang akong gihimo kay isip ako man ang kinagamyan na diha pa mako sa puder sa akon papa sang kuan wa pa namin yung akon papa sa ikaduha diri ko gikuan sa akon isuon kamagwangan namo pero kuan man inang sa akon pagdako murag 6 la ko taman sa una nangwan ako nanrabaho ako ikuan human ako high school first year high school niadto ko sa akong iyaan mana pagadto na ako sa iyaan isip katabang yun ang akong pagsulod dito pila may sweldo 30 pesos ang kuan buwan muna nga mahilig magtung akong iyaan pag simba murag ako sa naganyat-lat nga musimba sad ko mura nga mangayo gid ako giya sa Ginoo sa akong pagtubo nga inang matarong gani matarong nga akong pagtubo nga matarong nga akong pag sumabot nga panahon nga makaplag ako'y inang mabana nga inang kuan yun inang dili ako ba masayop ay kung masayop wa luoy kaya ko kaway mama kay bobay kita nga way magiya nato masayop ang atong pagkababay nakahimo kita di maayo ya luoy ako una ako nga luoy ako kay kaluluoy pa akong kahimtang ya masayop ako sa panghukom sasamot na gud kaayo nga kaluluoy minang akong gibuhat kay di makukayid kalakaw tindahan man to ako na abtan nga murag purmero manog tubong ko sa baboy tubong sa baboy taas kay nang butanganan sa baboy sa una ako na kuanon kuan lang na kon may anay may mga pinatubo hantod na nga nitubo ako nga naay tindira sa akon iyaan tindira sa kuan nang matawag ta grocery ako ang maniid kay napaigamay nga grado makong gibutang sa tindahan murag nalipay ko kadili bugat na gamay man ko sa una daot Di sa una balik ta pagkagamay nimo ma. Kana gining 2 years old, 3 years old pa ka. 2 years 2 years old or 3 years old di ba ate manuno na. Nya 5 years old, 6, 8 pag start og eskwela. Unsa nimo pagkat-on, pagsuwat, sa pagbasa naning naa kay kuto. Sipunon ka, kisay magpahid nimo. Panting oil pa. Kuan. Asa ako nan pagmata sa pagkuan ako. Kay kuan man gud mga kabandin, balhin-balhin siya og puyo ba adto siya sa iyang usoon, anak lukso-lukso siya. Sa una akong nahibawan, giguntingan siya panlaki kay kutuon akong mama. Perti niyang dauta. Kutuon ko niya. Eskwela lang yun ko, bahala na. Eskwela lang ko. Sungugong ko sa mga classmate na ako. Masaluoy lagi kaay ko. Niya, pagkahuman, inang, way mugiya na ako ba nga na? Walay mo guide. Tarong pag-eskwela, ano ba? Walay mo guide ni Mama Liling. Wala, naghilak na si Mama Liling. Kung sa may maayo ani ron. Kahilak ko naman si Mama Liling. Kung ipadayon ko, kahilak magyug ko eh. Pero natingay purpose ang Ginoo nako nga nabuhi gyud ko hantod sara kay nay tumong pabuhat ang Ginoo nako kay kung wa pa ito mo ang Ginoo dugay na ko tingali nga okay pertig dauta ani niya kanang matawag tag malnourished ko gyud sa una kay imagine na lang gud nato nga naay bata nya walay mama di ba lahi kaayo walay mo inspired nimo, walay mo guide nimo unsay maayo, unsay dili.
So kita karon pasalamat ta na atong mama na atong papa. So ato jud na sila higugmaon, ato na sila atimanon, ipa-feel nato nga love nato sila. Kay sila raman jud ang isa ka tawo nga magunsa man ang kalibutan, magbali-bali pa na ang kalibutan, isa ra jud atong mama, isa ra jud atong papa. So kita mga nang bandins, mga ka-bandins, pasalamat ta kay naatay mama o papa. Oo, bitaw, Diba? malibo gani ko sa una. Ako mga classmate kay na sila bound, pustan sila bound. Nga, lami kay nila sudan para nako lami ni ng tortillas ng itlog sa una. Kanang itlog nga ba, gi giprito kuan. ba? Lami ni nakaayo para nako lami nakaayo. Pero ay nagkuan ako sa ako galingon nga unsay naa, mo sa mga akong kaunon. Nga isda, no na, maling pasalamatan ko nga buhi ko hantod sara. Kaya nga no, nalagay pa buhat ang Ginoo nako. Muna siya nga, na ako'y mga grasya nga gihatag sa Ginoo, na ako'y anak nga gihatag pira buyag, mga buotan na sila. Mga buotan sila. Mora, din la kong padayon kay daw kahila ko naman jud ko. Si mama kay murag nagdagom na iyang mata, padung na jud ni bundak ang uwan. Maalala mo kaya? So mo to mga kabanding. Ako na kastorya sa may mga ginikanan. Oh, kana. Kinahanglan ninyo gud mahalon ang inyong mama. Love your Dili parents. ninyo pasakitan sa istorya kay para sa ako senior citizen ako, gamay lang sakit ang dughan. Nga naman kay di ba ang malalim sa usak ginasingkahan. Nya Ano masakit man yung dugan? dinalangga gadi na nato ng mga anak niya singkahan lang. Oh. Dili oy ipapil naton sa aton ginikanan mintras buhi pa ang pagpangga kay kung wa na dinis kalibutan saan pa naton pagpil sa ila magmahay na lang kita nawangay na ako ipabatyag sa iya ang akong mama ang pagpalangga sa usa ka anak wa na magbasol na amin na kinanglan nga para way pagbasulan kinahanglan bata pa ang mga ginikanan labi na mga senior citizen aton tahuron aton patagamtamon sa atong pagmahal. Maura na kasulti sa mga anak na napay ginikanan hintawon palanggaan ninyong ginikanan kay kung wa sila wa usab kamo karon unsa inyo sara na angkon wa na ninyo maangkon kung wa ang inyong mga ginikanan kay wa singgi palabaw Pisak ang ilong, wa mo ilong. iman pariya gay gipangga kamo kay nga ang mga anak mo na kasulti nga mientras sayo pa ang inyong mama ayaw niyo pasakit istorya palanggaan ninyo mientras buhi pa sila kay ang grasya sa Ginoo balik ina sa inyo kay manang gisiling sa inyo gibuhat sa inyo ginikanan sa inyong mga tata ug mama mausab ang buhaton diha sa inyong mga anak man di ako gusto nga mo na ang buhaton sa inyong mga anak diha kanimo kay inyo una-unaon ang inyo isulti kundi ba ay masakit. So, mga kabandin, grabe karon ang ato ang topic. Murag pang MMK. Maalala mo kaya? So, mao to. Thank you kayo sa inyong pagtanaw. Hangtod sunod na sad ng Bandens TV. Bye-bye! Stay safe Salamat and sa inyong stay beautiful. God bless. Bye-bye! Bye-bye, ma. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye, Jang Kuy-Kuy. Bye-bye! Eh. Ang bugtasan, bye-bye! Bye-bye! Tutoy, oh.